Nahimong mas memorable ang birthday celebration ni ining usa ka tinunan human gisurpresa siya pinaagi sa usa ka flash mob dance sud sa ilang tunghaan. Mayong report ni Mark Reggie Abella. Nahugyaw ang palibot sa gawas ning tunghaan sa Tagbilaran City, Bohol human adunay grupo sa mga mananayaw ang nisugat kaniya. Wala magdahom ang birthday celebrant nga si Maxine nga mamahimong mas memorable ang ika-16th birthday niya karong tuiga. Matod sa grupo nga Technotronic Reborn nga mikontak kaniya ang mga ginikanan ni Maxine aron isurpresa kini pinaagi sa usa ka flash mob dance. Nakadapit sa tensyon sa mga netizen ang flash mob dance nga miani og libuan ka mga reactions og views. Mapasalamaton ng Technotronic Reborn nga nahimo silang kabahin sa espesyal nga adlaw sa birthday celebrant. Mostly sa mga nagpa-flash mob na mo, kuan mga god, mga significant others, mga lovers, karon unique siya kay parents bitaw ang ni suggest nga ganahan sila for their unika iha. So ano siya kanang one for the books gyud ni nga para sa daughter, dili siya para og lover or something else. Giangko nila nga di kini labing unang higayon nilang gibuhat. Nakasuway na usab sila og halad og sayaw sa mga wedding proposal, anniversary ug uban pa. Gidugang nila nga dako ang natabang sa pagsayaw, ilabi na silang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Daghang nalipay sa among gibuhat kay mostly kita tawag kita nga sayaw-sayaw lang, pero sa uban dako na gid nga deal ang sayaw kay di lang bitaingon nga sayaw lang, pero dako na siya tabang sa mga among mental health nga na among mga nakay ipalayo as mga lain pang maot nga binuhatan. So imong i-focus na lang to sa pagsayaw. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.